Presyo sa carrots sa Zamboanga City miusma og 20 pesos ang kada kilo. Apan dunay mga baligyang carrots nga halos 20 pesos na lang ang kilo kay mga daot na dala sa kainit sa panahon. Busa dugang problema sab kini alang sa mga manindahay. Ano ang report ni Krisa Dapitan? Sa pagsulod pa lang sa bulan sa Mayo, misaka dayon ang presyo sa carrots sa Zamboanga City. Gani, dinhi sa Santa Cruz Public Market, anaa sa 20 pesos ang usbaw sa presyo sa kada kilo niini. Kung sa milabayng bulan, anaa lang sa 60 pesos ang matag kilo sa carrots, karon 80 pesos per kilo na. Sumala sa mga manindahay, kinitungod sa pagsaka sab sa presyo niini sa ilang mga supplier nga gikan pa sa probinsya sa Bukidnon ug Cagayan de Oro City. Tumas din doon, kapital namin sa nagaling yun. Mga nagsupply sa amin, tumas din. Sumala sa Office of the City Agriculturist, kinitungod sa gamay kuno nga harvest sa mga mag-uuma, epekto sa kainit sa panahon. Actually sa init po kasi carrot kasi natin ma'am, hindi siya dapat init. Dapat yung moisture niya, hindi yung tulad ngayon, umaabot tayo ng mga hanggang 40 to 44, 45. Nagde-deteriorate yung mga natin tulad ng carrot. Madali silang nabubulok. Busa, dakong problema karon sa mga mamaligya ay ang nangadaot ng mga carrots tungod sa sobra kainit sa panahon. Gani, mapugos ang uban nga ibaligya sa palugi nga presyo ang ubang carrots nga nangadaot na. Ito, ganito tingnan mo. Maganda ng itsura niya. Pila na siya? Kani 20 peso. Mapirdi na ni, kay balatan pa nimo. Nang hinaot na lang sila nga mahuman na ang hulaw aron malikayan na ang daling pagkadaot sa ilang baligya ug aron makabawi na sila sa ilang kita. Wala man magawa. Kahit gobyerno siguro hindi makasolusyon sa init o ulan. Kung wala silang aeroplano maglagay ng tubig, wala din. Hirap talaga pero wala ka mang magawa. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.